yan ito. Oops, tama. O sige, pa. Guys, maliwan daw. Saksak daw. Saksak na. Very good guys. Andar. Ito lang yung masih kiri talalamtan. Jadi, sebut. Ini tadi guys sikuan, istir. Ada mah, subuki. Ano pa niya? Pati ko madali-dali. So amo di guys, ani kuan carbon brush. So amo di guys, so carbon na talaga, birwana ng carbon. Ini tidak kuan butangan ng carbon. Sige daw, ikaw daw pagbiri. Kumabidyo. So okay guys, ibabalik ka na ini niya para masabtan kung maandar na guman kay ini ato naman niya yung tester. So ato na itong niliwan para matistingan natin. Diyan switch pala niya ating tawag. So adi, ikakabit ka na guman niya di dayton. Nanay kay bangin nasan ko. Ito niya wire. So matangata pa na sa tornilyo para mag-testing diri niya matanggal kung halimbawa aton pandaron kay mako niya hooks aton ikakabit na didi. Kay okay naman. So amin yan ni. So adi. Baba. Balik tanan mga tornilyo mga kasanaol. Ari na bagat nato na bagaging didirek-direk. Ari igbaw nga ubos kay bali upat ni iya tornilyo. So baga medyo makuri kay aling range pagod iya tools. Baga diri niya pwede ganitan ni Marina. So okay guys, didirek-direk ta na para baga maaman na ini kay karon na namon adto nga may problema niya makina. Carbon brush lang yan kay kumbaga yan na pala kung manakiniliwat mga kasanaol. Kagagamit din sinisiring nga jackhammer ang puto mo ay kuan pa na ay ko ni experience pero kumbaga siguro magayad-ayad lang mga guys. Maram-aram niya ako tayo. Okay, mga guys, mahuman nagyapon ni. Okay, kuan ta. Hindi ko dapat video. Testing niya. Matusok. Now, go. Okay guys, okay na. Solve ang problema. Guys, ani na nakapalit na ako kan carbon brush. So, ani magliliwan na kami niya na. So, amo to dito guys, ang kuan. Utangan carbon brush. Kay indamit namo adto para sinisiring temporary la kay wala pa man kami makakapalit. So amo di niya ko ano waray na gud di na pwede kayo nakikita na niya ano nakikita na niya spring oh di na gud maupay. Amo na ito. So halo yun adi liwas na mo ginabrihan. Duha man niya. Grabe na gud ding usa kay naupod na niya spring. Din sumpay ko na lang niya si ano utod na yaw utod na gud niya. Kita na tiya kita na niya spring. Ini kan motor na kumbaga. At guys, maliwan daw kami niya oil. Amo initi agin liliwan nga oil. Okay, sige. Mabuli ako kay. So amo ni guys ito niya kuan butangan itong oil. So amo ito guys ito niya kuan oil pala. May ada nga yang sinisiring nga pabilo. So amo ito. Oops, tama. O sige pa. Tatakpan na namon. Okay mga kasanaol, utong na lang din itamon video kay medyo nahalaba na. Salamat sa iyo mga kasanaol. Kumbaga hinumat nakakakita ini nga among video. Thank you. Sundan na namon mga kasanaol. Okay. Thank you ulit. Thank you so much. All right.